Anya laki din! Bakit? Ne, adakan? Huwag bakit? Nag-grocery ako na. Kan nakichindag mo na. Nabartak ka manan? Anya nga'y tigrino si Rim? Kape. Asukar kan gatas. Kan siyempre. Amo mo na bakit? Kunakon kat. Inggulpim manan iti arak di swildom. Kata. Amo mataray talang tiagas ti bambanog kung agtrabaho bakit? Ay no! Gregorio aya! Kunaklang arudan asaan nga agas day taarak. Dadaulan na lang ti salon at mo. Impag kumamot no agurornong ka, tapno adan to pagpagas mo no agsakit ka. Unay kan bagad. Sakit adagas niya lagi din. Talaga nga agsakit ka ano day tala agin inom ti aramidam. Sapay no agsweldo ka kat maibos adagos. Taday tala arak ti pangigat-gatangam. Imbis nga urnungam. Ay, nabagad. Sayang lang di kwartag no ornungag. Ang mga nag-expired. Ay, awanan. Talaga nga inulawan ti arak day tautak mo. Anya lakit din. Ne, nanang, da kayo mat. Umunag kayo ah. Agyaman na kanak ka. Anya nga day tawit yo. Karniti babaw Nagpauraga nga min di kumpare ni tatang mo. Kat inlak aman na kayaw. Ay na, agyaman nak ananang. Imbaglakit din ta inlakaman na kami. Ada ilutok apang rabyan mi. Nay, apay, awan ilutom asida inyaw. Awan nanang. Sa anak anang palingki idi kalman, taamok kat agpalingki ni Greg. Ngam saan matgayam? Kape, asukar, ken gatas lang, tiginatang na. Inggulpi namanan iti arak di sweldo na. Ay sos, inton kwan agsakit. Gapo iti kaiinom na iti arak. Day tati kanayon ko nga ibagbaga nanang. Ngam awam mo dengdenggan na. Agsardeng tula siguro nga ginom, inton agsakitan. Anya lakit din. Nay, pare. Si Kamay. Aguro uray kan sa iti pagluganam. Ay, uwan pare. Nagbayag mo ti Jay. Ay, kit agtaksitan pare. Adayo mo di opisina yo, di pagtrabahwak pare. Itulod kan iti pagtrabahwam. Sa akto mapan iti opisina me. Ay sos, nakababayin mo da pare. Awan problema dita pare. Kas kalasabsabali. Nya laki din. Ala, mangpara ka kidin iti taksi. Alang arod Saan na balay? Ado ti kwartam pare. Wan pare. Iso ang masapo na gastusan. Tama nga no ag-expired. Sayang lang. Anya? Kwarta ag-expired. Ay unay kan pare. Nih, ada sumungat na taksi pare. Mala, para umong tamapantan. Bakit? Nadakon. Nagpalengke akon. Tapnawan di may bagbagam. Rumbang laang Tapno saan lang arak tigat-gatangam. Oh, 2 kilo a karne ti baboy. Ken 1 kilo a bangos. Oh, adamat tinat nateng. Agyaman naklakay. Tadya pagpalengke ko inayon ko lang ni urnong ko. Ay nabakit. Apay masapol nga agurnong ka. Sayang laeng kwartam no ag-expired. Gastusam kiti. In ka agpaparlor. Wano, in ka matag-shopping anya lakit ding. Agtal na ka man si ka, Greg. Ne. Diyak kaya't agastusan ti kwartak iti awan ka is kan na abanag. Agurnong akit di Tainton agkasapulanak. Ada ka utek. Aldaw mo't gaya man. Bumangon ako.
Ne. Nagsapa ka na bumangon ba kahit? Alas 7 lang. Awan mo't sarak ta ita, ta Domingo. Agida ka, ta maturog ta pa'y. Bumangon ka kit diditan tayo tamakimisa. Sigalatan bakit? Ta itunok man di karne, aginatang ko idikalman. Agtuno kantuan, sumangpet ta. Sigalatan. Apagison to ang makatuno ak no sumangpet ka. Daytan to lamangan ng tirami daw. Mabiit talaang mat. Tainton malpas ti misa kat agawid tan. Ingkamot agyaman kadagiti parabor nga ipapay ni Apo Diyos. Umay kamot makimisa uray sagpaminsan laeng. Ay nabakit. Uray sa anak ang makimismisa, tagkarkararagak matlata. Anya lagi din aya. Makaammo ka. Bumangon ka nga rudan, tayong kaagtunon. Siguraduam sumangpetak, nakaluto kan, taday tantula manganan, ti aramidag. Areglado bakit? 100%. Anya lagi din. Agmay-may sakan samot, Mare. Abay, sana si Murot ni Pare Greg? Saan, Mare? Siga nga'y, agmay-may saka man? Saan, Mare? Kadwak nila kay ko. Kanti anak mi. Adalagi natang dabiit. Imbag man ta si Murot da makimisa. Nilakay ko, man-mano ang makimisa. Dayta tinagdumaan da kinilakay ko, Mare. Ay, mangrugin ti misa, Mare. Sumragtan. Sige, Mare. Umunakan. Uray klabi ti asawa, kanti anak ko. Greg! Ne. Adakan ba kahit? Nakaluto ako. Natuno kon di karne. Intunok amin di 2 kilo. Mangan kan ba kahit? Mangantan apay nga intunom amin, jay 2 kilo a karne? Wan ata pulutanan mi man kin ni Pare Edgar. Inaya bakit? Tagsyat kami man mat. Inumanan? Kakaiso na nga wan trabaho. Agrelax mat da tao abakit. Iso nga agsyat kami man mat kin ni kumparek. Saan ang makaparelax ti arak? Pakaalaan day ta iti sakit. Imbag kumamot no makasolo ka no agsakit ka. Siyak tumat lang ti maringguran. Ay na bakit? Relax ka kadilang. Kagap-kapom anapan na kimisa. Iso asan ka nga kung unget. Anya laki din. Mangan gagit din. Nakasaganan ti kanam. Amok amabisin kan bakit? Talaga amabisin akon. Iso nga rod amangan kan. Wen, tanumalpasak. Inakman kit di ikandananang iti si daenda. Uray kat adumat day ta intunom. Ay katuna bakit? Ay basit lang Oray, tadudua damat kinitatang. Tapno na imimas ti aginom No, adu, ti pulutan me. Anya? Nanang! Ay, adda ka mo, tanak ko. Wan nanang, mangyagak iti si daenyo. Ay, katagyaman na ka, anak ko. Ay niya day kay niyag mau. Tinuno akar ni ti baboy tatang. Ado nga min dyan tuno ni Greg. Iso nang yaga. Nasayaan man. Ay kahit kumusta mo siya asawam? Kasjay lata tatang. Masurunak nga rod. Ta inayaban na ni kumpare na. Tag-shot da ka no. Saan mo't katadakas ti arak? No, sagpaminsan laang. Tapang parelax ako nada. Ay nilakay mo kit ka na yun samot nga aginaw. Huwan nga rod tatang. Iso ang masurunak, tamaibos ti sweldo na gapo iti arak. Ay, naanak ko, bagbaga am di asawam. Imbes nga igatang na iti arak, urnungan na kitday. Agurnong kayo, tawan pa'y anak yaw. No siyak, agur-urnungak nanang. Ngam ni Greg, sayang kanulaang di kwartana no urnungan na. Tamangan kanuno ag-expired. Ah, Anya, ay aguuyong.
At ay amot kwarta nga expired. Ay lalaki dead. Andagan bagad. Talaga nagabimbindas ni bagad ko. Umay ka man gitita. Saglutan ka Ay, bagad. una yan. Talaga nga impapasyuman ng tinaginom. Kakaiso na nga awan sa bagad. Mare, magre-relax kami lang. Saanan a relax ti kasta. Tapirmin a bartakyo. Ang mga nudimon masurutan ti dalan mo nga agawid, pare. Ay, di ka matanagan, Mare. Kabalag, pay. Gusto daytan, kitni, sumipngutan. Ang mga nudimon makita ti dalan mo nga agawid, pare Edgar. Ay na bagad. Gabalan na dayta. Saan mo pa pagawitan ta? Dupay ti isyat me. Umay kagidiag to gaw dito abay ko. Tatanggayan na kami nga aginom. Di nakman ipadpadakin ka asangar. Na, Ala, pare Edgar, agawid kan. Inton maminsan tumanan ti panaginom yo. Ay, sige nga ro na, Mare. Naisuti ko na. Di agawid ako nga ro din. Pare Greg. Sa uulitin. ay sige nga rin para itanay. Bagawidan na kamatan ni Commander. Sa nabalit, ijat kanto no aginamdamanan baray. Ay, wala na, Pare. Ay, nangarodan. Bye-bye, Mare. See you soon. Naa? Ijay langit awan arak. Dito'y daga ada arak. Umay ka man bagat arakuban ka. Di nakman arakupan. Nakabangbangsit ka. Alaam tapungan kan ulis mo tayong ka maturog di salas. Unay ka man tan bagat. Kankantaan ka ba? Ay, bagat aya. Ala. Paturugin nakmanan ijay salas. Ket no nagaduti lamok. Saan aya aday ta titulagan ta? No mabartag ka, ijay kasalas amaturog. Tadyak kayat akaida ti sangar. Dito ya kwarto amaduro ka na bagat. Tama ka turturo ka kon. Kan kaslajak kabailanan timag na. Ay saan? No imbagak nga ijay kasalas, ijay ka. Ala, tumakder ka di tanta mapan ka ijay salas ta makaturturog akon. Darasam! Hindi darasan. Inagmanlangan. Anya lagi din. Siya lang ito walang bira. Ijay lang itawan ara. Tangiwat mo! Ay, una yan ay ti asawa ka bartak. Nakaluto akon. Agid dasara kon. Sa akong turiingin ni Bakit. Nakaluto kan? Ay iuwan Bakit. Ala, agtugaw kan. Tagar mo sartan. Sakan to agdigos. Apag isunto apumudot ti pagdigos mo Bakit. Amom lakay. Nagsimpat ka nagdungo ka. May salang ti babalawag kan ka. Day ta kinabartek mo. Isardeng mo nga minan, ti panagininom mo iti arak. Bakit? Day talang matiagas ti bambanog ko kahit. Ti panaginom ko iti arak. May mayat no isardeng mo ti panaginom mo. Sana bale, tauray barte ka. Ta sa anak akas ka dagiti daduma dita, nga agwala-wala, no kasta amabartek da. Uray pay. Nasaysaya at matlaang no saan kan nga aginom. Tadya igatang mo iti Kahit arak. orno nga klaengan.
Tumpak. Aday ta ka manen bakit? Kunak lang nga ruden asayang laeng je kwartak no urno. Tag-expired. Tumpak! Aguuyong ka na talaga. Ay, bakit? Saan ka rin nga agong unget? Tadata dito'y sangot ipanganan. Anya lakit din. Kasano ajak agunget kat ipilit mo matarason mo amin na mauyong. Nangalaan ba't ti kwarta nga ag-expired? Ay katingarot kwartak. Salbag kakit de. Ay, relax bakit? Ang mga high blood ka. Anya lakit din aya. Mala, mangan takit din. Ta ang mga mala daw ta iti trabaho ta. Mala, mangantan bakit? Ayun na. Day talaga yam. Anya ti kaya tiyaw? Pizza langan manong. Sige sino ti may ibaon amapan kumatang? Ay, siya ko. Sige. Ala. Ato ti katang mo. Ay, sige, thank you. Imbag pa'y ni Manong Greg, tagdala ta kwartana. Tagtrabaho kami adwa kinibaget ko. Sana matadaw-dawatin ti sweldaw. Pas-pas-pasak nga rod agastusan ta sayang. Ang mga expired. Ay susiga mo Manong Greg. Naangaw ka talaga. At dayabat kwarta nga ag-expire. To'y kwartak nga rod. Nagpasyat ka nga rod atap no saan ang masayang ti kwarta. Ang mga nag-expired. Alawon, enton malpas ti trabaho tayo, agpasyatak, anya lakit din. Hello, my beautiful missus. Kastamlatan. Day talatan agbarbar tat ti aramidam. Agong at manan, bakit ko ay. Sige ka, pumangit ka no agungat ka, ungat ka lang ungat. Anya ti kayat mo? Maragsa ka nakitikas tangar aramidam? Puyatom ti taong agururay ken ka. Mala, basta ka nagarudan ata. Kaya't konti agit da ba ka? Ay no, una yung tikastoy nga asawa. Ala, sumrekan. Ala, maturog kan ta maturog akmetan. Puyatom ti tao. Pagkatan na kamaya, katawan matsarag tayo dun bigat. Anya lagi din. Sige, maturog akong bagat. Good night, sweetie. Sweetie tarupam. Anya lakit din. Bakit? Apay anak karupangat ka mang sapsapuyot di tatyan mo? Ang sakit nga rod, bakit? Kaiinom munday ta iti arak. Nga isahan. Bisin ko la siguro dito eh. Ala, mga anak man kit eh. Ala, ingka nga rod manganan. Nakaluto ak matengkat. Mangantan Umuna kalatan. Diyak pa'y mabisin ta nagkape ak itay. Ala, mga anak man nga rod. Talaga nasakit ti tiyan ko. Bakit? Agaring ka man. Anay, nagsakit ti tiyan ko. Bakit? Ano kaya? Permi nagsakit ti tiyan ko. Bakit? Anay, Intan na iti ospital. Ay, sapay rabi eh. Inta nga rodan. Ang awan mo't kwartak bagat. Tapi nag-shot mi kadagiti katarabawak. Iji kwartak bagat. Iji nabati. Impadawat kun katakwada. Tama sayangan na ka mga ma-expired. Ay na, Gregorio aya. Talaga at dinadailan ti arak ta utak mo. Nagkunakin ka nga ipadawat mo ta kwartam. Anya nga iti usara mapagpa-hospital. Ay, iti kwartam pa ilang abagat.
Amo ka daurnong mo. Isupay lati usarenta pagpa-hospital ko. Awanan jornong ko! Nag-expired! Ay, alan abagat. Pangasim. Expired nga rudan, di kwartak. Anya lakit din. Kasi nakadi abagat ay namatayag sa anay ko. Anyati ko na di doktor bagat. Agyaman time pa hospital nakmatlaan. Ulcer ti sakit mo. No di mo pala isardeng day ta kaiinom mo iti arak. Mabut-butan ng tabagis mo. Isunton ti ipatay mo. Saan ka ko mga ipa-ospital kat? Nga makonsensya akmet. Jakpay kaya ti matay bagat. Isardeng kong ti aginom. Tajegat gatang ko iti arak. Urno nga klaangan. Itala ama amiris ko bakit. Sam gayam nga ag-expired ti kwarta. Anya lakit eh. Anya laki day. Kasapulan ti agurnong tapno adda kautay no kasapulan. Dati kwarta, saan nga ag-expired? Anya laki day. Bueno papagayam. Ditan tinaggibusan ti may sapay a pakasaritaan iti biyag, dito'y drama tayo, anya laki din! Isagsagot ka na kayo, ti Danmart's YouTube channel. Ang yaman kamay, itingkay, panang tarabay.